Nagpunta ka na ini. Daw ka? Kaya kita kami lang mo. Kasi kung isog ginag-vlog ka ba? Yan ganito na yun. Wala na buliwat sila yan ako. Labas o. Labas. Check. Turben. Doon lagi na mo. Wala lagi ni alam ganun na. Tanawa ko na naman ay. Bahog na eh. Wala kini ko di. Kinis na na. Nasa kinis ha? Kini man hindi parang. Kaya lagi na marami na. Di ko saon. Imo pa nagi. Ako nang na isa. Ang sukod diha og andali iyang ikuan. Ini sagol. Ato pa sagol. Mahimo ko no. Isa natin di mo ba yan? Ikaw kung babas dito. Dili mo ang vlog. Okay. Ano nga? Ano next? Dami ko, no? Isoy, salpak ko. Hindi, lagi. Soy, salpak ko. Asa nga salubin na di mo na masalpak? Muluwag man siya. Di lagi. Tene. Ano nga ang malaki to? Ay, sarap to dali. Explain na dali. Dali, tara, dali. Dali. Wala na. Yan ang lagi ng elbow. Explain na, Tumas man ang elbow. Explain na dali. Dali na. Ano yung elbow dito pa? Ano sa may purma magana padong dali. So, si 9 minutes. Dili gina makoy mong plan lagi. Namunga na yung kwan dito. Namunga na yung mga sili. Nabungan sa saldo ko. Sili. Ihalat saldo ko. Kita mo? Ano yan, ganda rin na yan, kamatis na. Muna tayo ni-survive. Muna yung dahon. Hindi na saldo eh. Elbuhan. Hindi ka naman yung gilbuhan. Pag umingan ka nga, ikibuhat ko. Bata tayo. Anak? Ay, ito tani ka di ba? Yung ani na siya na eh. So, yung salpak dia, yung arang na. So, yung salpak. Mura nga doon sa mga hapon eh. Murang na. Okay, may nga. Murang na. Murang na, diba kung ano? Diba? Arang sir. Yan ang malagi nga pareharaman. Ang gani, itong gani sa kinisiya, Ang bukan kuhain eh. ni siya, diri. Hindi nakuhaan. Di man murang diri. Ang gani. Putlan siya diri. Karon, may mong kuplan. Bukan na. Try to dali. Magani, gani mo. Sige, ikaw kabas na. Tapos yung vlog. Sige ko ba, 9 minutes. Kabas? Welcome to 9 minutes vlog. Kapoy na ko eh. Ikaw kabas pa kikapoy na ko. Ayaw, destohod. Uy, nabuang mga. Ayaw. Uy. Ayaw yung nakagamay. Magasakto mo na. Ayaw, Ako lagi na, ako nagisukod niya. Ayaw, isa tuhod. Kaya kung gipatrabaho kay gikapoy na ko, ano sa banang kaki ang padanan kay tuhod. Ayaw, nagistuhod kay masamad ko. Gali na dugutok eh. Ano kung kay Kobe dyan, na Boris tanong. Hindi naman nag-decor ka ako eh. Pwede nakuktan mo na eh, madali na eh. Ano kung kay Kobe dyan, na Boris tanong. Hindi naman nag-decor ka ako eh. Pwede nakuktan mo na eh, madali na eh. Daghan nagbunga tong sili, guys. Yang atong sili nga atsal ay nanay bunga, duha ka buok. Duha ka buok bunga. Nana guys, natawad na. Si Real Cubs ang nagbuhat. Pati. Yan na ay mo na akong toyo. Arang hinugas mo diretso nga tos tanom. Diba? Okay kayo. Awa guys. Ato na tanong pa doon ng hinugas. Makabenepisyo na dang akong tanom.
guys, good morning, good morning. Mamainit na ta guys. Mamainit ta, mga pita. Yan pa na, with pansit. Kundi guys, naayon na sa dako ang naong guys. O, wala ko gitambal. Niayon na sad. Kupos na sila ito yung bubag. Nag-uul ko abin ako. Hindi makuan, pero naayon na dyan. Naayon na dyan. Naayon na dyan. Salamat kayo ninyo guys. Thank you. Mamainit tayo sa tuwa ka pa mainit ha. Painit ba? Dapat mahaw. Naayon na akong naong. Salamat sa inyong mga advice. Thank you. Thank you for watching.